RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining sugilanon. Hilom na, anak. Ili, ili. Tulog, anay. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda, bakal papay, ili, ili, tulog anay. Bisag unsay mahitabo, dili ka biyaan ni nanay, anak. Gipasakitan ko nimo, Mira. Mao ni angay nimo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko usab ang laylay. Haid karon magikan. Oh. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ili, tulog anay, wala di. Ang laylay sa usa ka inahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Puhanes. Spanner Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Katutientay, bakal papay, ili, ili, tulog ka. Ili, ili, tulog anay. O karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang laylay ni Mila. Nanay, katutientay, bakal papay. Lolo, ala siya ginay. Oy! Nadyo? Berto! Berto, kinsa pa gisigihan ni mong tudlo diha? Nadyo na, kita ko ba? Na, no. Kinsa siya ba nga imong nakitaan? Imo anak ba, Mila? Unsa? Nay? Nadyo, Nadya, ana na. Ano, awa, aray. Ah, Mila, Felipe. Mila. Kuha na ni bata, Nay. Palihog sa ko ni Inday, Filipa. Ah, bebe, ambe. Diya ka una, Nay. Oh, kay ngano, Felipe, aasa ka. Na jud siya jud na. Na jud siya. Ay. Berto? Ay. Berto, pauli na sa inyo. Dali, yatod ti ka. Pangitaon ka na sa brusa imong inahan. Kay misibat ka na sab. Oh. Garo kalit ka lang mahilom. Bihila ka. Berto, ayaw ka hadlok. Dili ti ka unsaon. O dili ka sa unsaon ni nanay nimo, Berta. Prisuhon ka lang niya usahay sa imong lawak. Tungod kay mabala ka siya nimo kung asa ka mo paingon. Igo na sa imong paghilak. Ug ihatod ta na ka sa inyo. Samtang maadlaw pa. Luoy ko niya. Ni nanay nimo? Kung maungan mo sibat man ka sa inyo. Dili man. Luoy man ko niya. Mitudlo siya sa taas. Kisabay, Luoy siya ay. Hilak siya. Hilak imo asawa. Mila. Ginoo ko. Ingon bitaw ko ha, na Mila. Na Mila. Ay, ngano ka ba, Inday, ha? Anong kalit ka mamihilak? Gigotom ka. Nagtangag pamanggani ka og dede. Ah, dara, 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 oh. Oh, dere, ayo paglingiw. Oh, ngano man ka? Ah, Felipe, ang kuan. Oh, nausa man to, amahan nimo. Nga wa man lang talingi, ah. Milahos raman paingon sa inyong lawak. Shh! Ah, dali, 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 Inday. Dali atong sundan ang imong amahan. Hilom na. Ah, anak! Anak, Felipe. Oh, unsa pa'y nahitabo nimo? Nganong nadali ka man sa pagsudin his inyong lawak? Nay, nakita ko siya, Nay. Nakita? Kinsa? Si Mila. Unsa? Felipe, Dinhi siya, Nay. Nakita ko siya gikan sa ubos sa bahay. Nakita ko siya, Nay. Nakita na ko si Mila. Diyos ko. Felipe, unsa ko ka nang mga gipanulti nimo? Dinhi siya. Dinhi, dinhi. Dinhi sa may bintana. Nagkakilid siya og dayon milakaw. Diyos ko, anak, imposible ka nang mahitabo. Dinhi siya, Nay. Dinhi si Mila. Nakasiguro ko sa ko nakita. Si Mila. Siya kadto, Nay. Dinhi si Mila. Dinhi siya, Nay. Imposible ka na, anak. Patay na ang akong anak. Patay na ang imong asawa. Nay. Palihog lang, Felipe. Hatagan ta nagkapahuwayan ng dayon ang akong anak. Musamot nga dili siya mahiluna kon kuptan paghihapon nato siya. Sobra na ang pag-antos nga natagamtaman ni Mila sa buhi pa siya. Busa, papahuwayan na ang akong anak, Felipe. Buhiin na siya. Nay. Ay! Ay, ikaw ha? Ikaw bataa ka. Human ka sa puta ganina. Kalit lang kang miagik karon. Oo, ayaw paglihok. Naunsa man ni siya. Mabuhi ata ka. Oy, bataa di ka lihok na ba? Nay, ingon sa may gusto siya kabutin gikan sa imong luyong bahay, Nay. Unsa? Oo. Nakalitok ang bata. Nabati mo ba kato, Felipe? Militok siya og ma. Ug padayon siya sa pagkabuot sa luyo nimo, Nay. Ay, oo, ay, bata ka, Diyos ko. Mabuhi anda ka, oy, milugnot manig bata hinuon. Sa pagisigihan ni mong kabot diha sa ako luyo, ha? Gawa may tao diha. Oo, taras papa nimo, naras papa nimo sa atong atubangan, oo. Be, kuha ra ko ning bata, Felipe, be. Oh, nay, ano, ana, nilugnot na magkamang ko Felipa. hinuon og samot, God. Ah. Dali, Filipa. Wano na, wala, nitian ang bata. Filipa. Nagsige og pangabot. Oh, ang iyang pananaw paingon sa gawas ding lawak. Filipa, Filipa. Kinsa may gisigihan nimo kabot, ha? Unya ra may duwas papa nimo. Oh, Filipa, hilom na. Ili, ili, tulog anay, wala diri, imong nanay, katutinda, bakal papay, ili, ili, tulog anay. Nahinanok na ang bata, Nay. Ay, salamat intahon. Perti gyud diyang nakahilak og kisi-kisi kaganiha. Og mihilom lang dihang akong gikantahan. Og karon nahinanok na gyud itaon. O, ang pinang bata, Nay. Kay ibutang ko na siya sa iyang kuna. Aron makapahuway ka na. Ganina ka na nagsige kukusan ang bata. Ay, ihon na. Ako na lang butang kay mag-isong na sa unya ni. Ako na lang. Hinayon ko lang og mayo sa pagbutang aron dili makabantay. Milihok, Nay. Nush. Ako rang pikpikon aron nga mobalik og katog. Nanahinanok na pagbalik. Ay, salamat in town. Lantaw sana ko si Berto, Nay, kung naapa ba siya sa silong. Kay ihatod ako siya sa ila, Nay. Ah, nahala, sige. Ako na'y bahala sa akong apo. Magdigamo na lang sa ko og dali-dali samtang natuog paning bata. Ah, sige, Nay. Wa ko na siya malantaway gikan diri sa bintana. Bibiya na tingali. Nay! Mulaos na nako sa luyo sa bahay, Nay. Manlaog na ko sa mga hayop. Oh, na sige. Sige, anak. Ibutangan na akong feed sa mga baboy. Oh, ang mga manok. Nakita ko. Berto, unsa ba? Hapit na kumabuhi ang butanganan sa lawog sa manok sa akong kakurat nga mikalit ka nagtunga sa akong pag-atubang. Kita ko, kita ko. Kita ko. Nasayod ko. Nakakita ka gyud nga ng lawog ko. Paabuta ko makadyot kay human ako panabol din mga manok. Ihatod ka sa inyo. Abi ko pag nakabiya ka na. Kalit pala kagtunga. Kalit mara mulo pa lang atong espiritu nimo. Krrr, krrr. Padaplan sa kadyot kay manabod ko sa mga manok tabi sa. Eh, kita ko. Oh, lagi. Anaw, sa kagwapo. Ban sila, ban sila. Kung kinsa may buot mo ipasabot, Berto, dili ko interesado. Wa ko interes sa kinabuhi sa ubang tao. Kita lagi ko. Kita ko, anak. Guwapo. Di ay nag... Ay kuno sige babag diabe. Nama kasi kong atubangan. Padaplin ko no. Berto, padaplin ko no. Kita lagi ko. Kebaw ko, kita ko. Berto! Anak sila, oh. Anak, duha sila. Anak, Kapoy duha. Kasulti ning... Duha sila. Ba mo sabot eh. Sakay sila auto gani. Unong dito ay kana. Unong sila dito niya. Abli pultahan. Gawas lalaki gwapo niya. Abli sad usa auto. Usa auto abli sad usa pultahan. Gawas lalaki. Kaila ko ato niya. Kaila ko usting. Ha? Kita ko niya do. Kaila ko niya. Kaila ko ha, usting. Natural nga makaila ka ni Usting kay dumad ka nga taga dinhi nining dapita. Ikuptan nimo nga akong abaga. Berto, buhi ko. Kita ko. Buhi ko, Berto. Dugo. Kita ko. Nadugo lalaki. Sa kainyo. Sa? Hinihiling tulaganay. Kay galaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning bag-utang sugilanon. Ang Laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spencer Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaganay.